Bueno, manghigala mga kasama. Ang atong magtatampo karon pinadaso sa kasawa nga nagpatago lang sa ngan nga Tanya. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Cecil de Jesus Cabrera. Tigalaan, ang atong magtatampo si Tanya. Problema bahin niya sa kong bana nga dunay gi-request ug kun ngano nga problema ko ingon man gud ini ang mga panghitabo. Bong, hinay lang lagi padagan sa motor. Hinay naman tao ni ay sos. Hinay ba nag-usok ani? Gax lang gud ako, god. Gax na kung mayo. Bong, bantay na katila bang. Aguyawan ako ay. Wala mo kang sasit. Ilan day uguya ka? Kung mapagkamatay ka, ayaw pa nga mong. Unsa mo? Baon na disgrasya mo? O Aldwin, Alwin? Ginuog ko. Hinalagi sa mag-drive pa. Ang pingin mo ba sa hero nga mamatan niya? Nga bida, ako may basulo. Disgrasya may ako. Ikaw Alwin ba? Bida sa ni mo Alwin? Kinsa ba ba ha? Kinsa ba na mong banon? Nga ikaw may drive sa motor ha? May dol rag gamay Alwin. Ano man pa, Bong? Kaila kag dukol? Kaila kag dukol ha? Kaila kag dukol ha? Ay dukol ha? Skito to. Ano mo ba? Ay ko basula ha? Kung may kalit lalaki yung labang tao di may balibuan. Unsa man tao ng stabila tao na Oh, mamatan niya. May klaro yung istorya. sabi ka no? Yakor sa imong gibasal Alwin. Yeah. Sure di ha, dukol ka ron. Babong, ato na ako. Akong allowance, babi. Ako ari tong mama ni mo ka. Ako ari to. Dito na ako ni mama. Nya? Wa man na si... Wa man ko atagi. Ngano nga pagkatay? Naaman ko na ni ang kwarta. Usa? Ako gihatag niya. Na, kami pagsulti ni mama o babong, uy, kay maliit na ko. Huwag ka maghatag na ko kwarta po. Andam na ko ganina para allowance lang Alwin og niaya. Lagi taong ko ni mo tunuli, oy. Sila si mo sabi ari. Oo. Awag na akong bulsa. Awa diha. Kani unsa man ni? Oo. Namlegal kan siya din eh. Kumusta? Burbida sa di mo. Kumusta, Unsa din di ha? Namlegal kan siya din oh. Uy, amaw, ang ako ng taler. Ay burbida sa Luis. Parawan ni mo. Alkansiya na nuna. Burbida ay. O say bantog ra murag bao nga nag-ubo burbida. Ay, ninumdum na ko. Hindi araram day taos kung bulsos kansones. Mao na. Ay na ko matuno na nimo dai. Sorry kay day daro. Aba day, pasangin lang ng kunimo. O day, kasi ko sa blansya ha? Sinang training. Sa training. Ang asawa bang piping. Ano unsa siya? Giatake kay taas kay sugar. Unsa? Hala! Ano ka, uy? Uy, nangluspad man kabong. Uy! Bong, uy, ano ka, uy? Naluoy ko ng training. Ako po, daluin ni Noy Piping. Ano man ha? Wala siya sa hospital. Buta ba yan na Noy Piping? Kisa may mo atiman niya? Tanya, Ano ka, uy? kung mamatay gani. Hilong, uy, matay ba, uy? Adil ba, dili ka buot na ko ipasabot nga ka ng... Gusto na, di na magsultihan na. Pero tulad Kung mamatay gani ko ba, taro nga gini niyo akong patay lawas ha. Oh. Kung balsamahon ko, isuod na kuslungon ha. Kanang mura lagwa ba, mamatay ko. Parang natutulog lang? Para natutulog lang ha. Kalagon tagin mo, hindi na ninyo buhaton. Kalain ni mo, uy! Kalagon to mo! Uy, naunsa man ka? Nakuyawan ba niya ako sa gisulti ni Bong? Pabata pa niya, wapag ganun siya isay sinta niya, mo na to iyang gisulti na ako. Nandimbaw to akong balibo nga namati niya. Ug akong gisultihan ng akong anak. Nung sabi sa papa bong, uy, ganun ingon man na iyang isulti ma. Ay, ambot ato niya, uy. Mata niya. Pasig na anay sakit sa labas si papa. Nga, walang siya masulti ni mo. Pangutanan niya sa papa ma. Sakit ko taro. Pagtarong dia Bong, uy. Ayaw ba gina itago-tago ha? Aron kung unsa man gani na yung imong gibati dia dadun kag doktor. Ano sabi kayo ako sakit ay wala. Wala. Nanay sakit si papa bong ma. Wala oy. Ayaw, si buti may pasabot ya. Dito man ko gikan sa ilang bahay ni Lulong Lula. Nga matod pa nila,
nga misulti na si Papa pong nila nga pirmi ko nun na siyang taas ko nun niyang sugar. Ay. Pero walang siya musulti na to kay aron ko nun di ta mabalakan niya. Astilan. Ang sawa, good ka bong. Oh, may mag-ilis be. Kay mo ato nag-doktor. Time pa ako sang gawagan daan ang doktor ha kung open bagilang klinik karong adlaw ha. Kinahanglang ma-check up tag yun bong. Recorded by X Thunder Gaming. Tuod man ako maglangan, gidaday na ako sa doktor si Bong ug nagpa-check up gid mi niya. Kung sa'y gibati ni mo, sir. Oo, may bati. Nindot man. Ha? Pagtarong, uy, gipangutan na kasi Isulti tuwa mo ni- kay batasan. Isulti Isulti niya, ang sige bati ni mo, sige na. So, ako sakit lagi. Sus. Huwag kay sakit. Unya nga nung nagpa-check up man mo. Siya. Nasa gibati, Dok. Sultihi ang doktor Bong. Bitaw. Sultihi ba? Dok. Kanang. Si Dok. Doko na yung doktor. Dok. Ano sakit mo na akong dok kung mainom kong bugnaw ba? Ano sakit mo na akong... Ay kung sultihan na, gwarda ko. Darang doktor do. Ay, amawa ni mo. Ay, doktor, nara di ay ka. Kung na, feelingon po ni siya ay. Dok, may Dok. adlaw di, Dok. Ayong adlaw usab. Balik ka to gisulti sa doktor. Oy, isulti mo gibati sa doktor. Balik ka, Bong. Usab Dok. ay mong gipaminaw do, ha? Wa may radyo dok. Bitaw. Iyang gibati, Dok. Gibati dok. Oh, usab ay mong problema. Ngano mo sakit akong taon kung inom kong bugnaw ba nga ilim nun? Oh, sayo ron ang sakita. Unsay buhaton ako dok. Aron din na sakit akong Ayun na pag-inom og bugnaw, ha? Sige diha na ka mga kaidagan pag pasyente nga mas grabe pang gibati nga kay sakit kaysa imo, ha? Oh, Dok. Yung kautan tas doktor. Uy, Bidas. batasan. Tirador. Wa sa kay klaro good. Dili mao ang imong gisulti nga sakit. Sakto na to. Ako na tong nasultihan sa telepono ang doktor nga perming taas ang imong sugar, dili kay mo sakit ang imong kung moinom kag bugnaw sa karike. Oh. Stilan ba yasad nimo Tagiya sa boy? bagisinaw. Diswating liquid. Di mo kamutabang si imong kaugalingon uy. Mamatay gani ka, mabiyuda gani kog sayo aw. Ha, narabatay silingan nga nag-atang nako nga makigminyo nako. Salita niya? Naday? Nakuyawan si Bo nga dunay silingan nga nag-atang nako nga mabiyuda ako. Ako to gituyog sulti aron ba musulti siya sa iyang gibati. Mo nga nagpa-doktor siya balik og gihatagan siya maintenance para sa iyang high blood sugar. Noon sa ko, kapoy may bangon day. Ano ni? Nya, unsa man di pa ka mamahaw diha? Mahaw? Kapoy may bangon. O pang gugutom ah. So pagutumo ay alas 10 pasado na sa buntag. Musamot gyud nagkataas imong sugar kung di ka mutultol og kaon sa saktong oras. Porbida sinuon ay. Ano ko tao na? Nabitaw ko tambal, tumar. Ay, mo gina nakapait ni mo Bong kay ikaw ray magpasamot sa imong sakit. Bangon ako no diha. Sige, sa taon lang din. Sige, taud-taud lang ug kay klaro. Lingi. Narabatay silingan nga nag-atang nako ha kanu sa ako mabiyuda. Bahala ka diha. Porbida sa danoy. Dito ya, bangon ako. Balik to kami. Mahaw ko. Paps! Ma, si Papa ba? Daot lagi na. Unsa ang taas na nag-sugar? Gamay na lang kanon niyang luto. Usay pakato na nako siya kuan ka ng low sugar rice. Mo reklamo man sad. Ang Baon na oh. saan ang bugasa yung suka doy? Lain ng kulor na eh. Brown rice para na nimo kay mo na gisulti sa doktor para dili magsigigsakan ng imong sugar. Sos. Suka ng suka eh. Pakan atong brown rice eh. Ngano man? Uy, lamay sa gapsap kay kanon eh. Pero kung inusap ang daan bang kanon ba tabang kayo, wag gilami. Ay ayaw ito ang pagreklamo. Ayaw sa piliun nimo magsikagsaka, magsika imong sugar o mamatay ka. Unya mabiyuda ko, ha? Bong? Gahig Bong. Magtago-tago siya kung mukaon. Di siya mudungan namo. Amo siya gipanid-an. Wag siya makabantay. Unya humagkaon niya muinom mag soft drinks. Unya. Lami ay. Wag ikibaustan niya daghan kong kaon. Kanon. Busog eh ko. Inom pa soft drinks. Throw orange pag yun. Marina to.
Hay naman tos aya. Ako sugoong palit og laing surprise. Unsa imong ipapalit pa soft drink? Uy, nayar! Sindungga ko mama mo, bida. Soft drink talaga akong paliton pa? Mao ka. Ha? Ha, nagtuo ka nga may maniid nimo samtang nagkaon ka? Bantay ha, muti urok gani ka, ay gyud panawag nako ha. Gahi magkakubi sa unsaon. Sorry na ko ninyo. Lami kayo kaugdagan. Busog dili kayo kaugdagan. Ay bahala ka dako naman ka. Gahi jud ka kubi sa bawalan ka mo gibuhaton nimo kapoy nimo. Morong pa tayo. Ka? Tako bihan ito sista na ko. Naray. Katong kanta nga huy tao. Okay. Hoy tao, nasayod ka ba? Kung asa ang imong padulngan, dinhis kalibutan, lumalabay ka lang, nalinguha kabag kaluwasan. Sudunga ang imong mga buhat, kalipay ba ang imong nahatag? Dinhis kalibutan, lumalabay ka lang, paninguha sa imong kaluwasan. Hoy tao, nalantaw mo ba ang kasakit gumikan sa sala? Nagpatalinghog ka ba sa inagulo sa imong igsuon? Hoy tao, nasayod ka ba sa imong padulngan? Hoy tao, nasayod ka ba sa imong padulngan? Kisa nang kauban ni Papa Bong nimo nagkanta-kanta na? Si Tatay Peter naman. Peter Dihos ba? Okay la. Uyuan mo ng papa. Ay si Peter di ay na. Oh, si Peter ba? Ma, happy lagi si Papa ron. Murag, wa may gibateng sakit. Uy pero buyag in taon. Dugay na human ang banding na ni Bong ug sa iyang uyuan nga si Peter. Nakatuog na lang mi ug wala mi kabantay unsang orasan ni saka sa taas si Bong aron natuog na. Nakamata ko dihang iya kong gipukaw. Ay, ipukaw ni mo. Nakatuog na ako. Lain nyo kay bukaon ti ka na, ka nang mamata ka. Bangon sa mistorya ta. Ano? Ay, ugma na lang katuog na diha. Basta ha, kung isuod kong lumon ba, kanang mahal kong matay ha. Yung nang taga-punerarya ha. Bong! Nakawalawan mabe. Ano na yung orasa, Dong? Sa ayos na buntag. Mas aya. Tuwa na, lakaw na. Mao ba? Kaya diyo, ipukawan ako sa papa ni mo, ha? Shh, Bong. Matan na, hatagin na silang allowance, be. Dudong. Bong. Oh. Ano mo na si papa? Huwag mo na maglihok. Ha? Bong? Uy. Bong. Bong. Huwag na uwan ni papa, oy. Ha? Huwag ipanit. Bong! Uy, Bong! Recorded by X Thunder Gaming. Patay gus Bong, kay bugnaw naman iyang lawas dihang gihikap siya sa among anak nga lalaki. Wa ko magdahom. Naguol ko og na problema ko tungod sa iyang gitugon nga kung mamatay na siya, Kung mamatay gani ko dahi, inang balsaman nga kung isuod na kuslungon. Kanang mura lang ko buwa mamatay ha. ano mga Bong? Ano mo na imong sigang sulti na ako? Mao di ay! Ma'am, okay na. Nasud na mo sulungon ang imong bana. Sige tong salamat. Gituman na mo ang imong giingon nga murara si wa mamatay. Tanawa lang siya, ma'am.
condolence tanya. Butan-aw may ni sir, ha? Sige, may kay ni amo aron mag-vigil. Butan-aw may ni sir mo nga naa sa lungon. Sige, padayon lang mo. Dili. Hala. Lalo matitaw ni, uy. Hala. Ma, kutob sa tanaw ni Papa Bong. Suslungon. Sige mapagkatawa. Unsaon man. Igo ra man ta nagtuman sa gusto sa inyong amahan nga kung mamatay siya. Kana kunong murag walang siya mamatay. Layo na sa daan na uy. Nagtakilit si Papa Bo nga naa sa sud sa lungon. Iya nag-sign of peace ang kamot. Iman si Ana. Kaya natuman man ang gusto niyang mahitabo. Palagwa siya mamatay. Pero karon pa lang gani aya, Dudong. Gimingaw na ko sa inyong amahan. Mao na kong problema kay basig masawayan ko sa mga tao o baka sa mga kaliwat ni Bonga ingon adto iyang kahimtang nga naa siya sud sa lungon nga nagtakilit unya nag-sign of peace. Unsa man, sakto akong gibuhat. Unsa man mo ang pasultihon? Tanya. Ate Pres! Okay, ang sendo dato karagad lawa. Ang atong sinder, Ate Pres, Inday, kisa to, dong, bro? Tanya. Tanya. Inday, Tanya. Alis Tanya, Ate Pres, yung bana ka ng diabetison man. Yan, ihangyo yung bana, yung kamatay tao niya. Para bang moralis ang mamatay ba? Nya, para ibutang silungon, moralis ang mamatay. Mao na nga, gibuhat sa Balsabador, iyang buhat gyud kanang ang gatikilid niya gi limpyuhan ang naong niya gi barog joker niya gi nagpis pa ana tinana Ate Pres sakto ba kuno yung gibuhat naginato niya yung bana saon saman kung ikay sultiyo na to Dili uy, dili maayo para na ako di maayo kay ang mga tao ana murag mong katawa sa naman og bugal-bugal naman na. Kinahanglan magyud nga tumanon ang kuan sugo sa wa pa mamatay bitaw ug dili na maayo, di ba? igid takilid niya nagsign pagpis No, nag-sign of peace, murag bugal-bugal ba? bugal di maayo basta mao na to ang dili na maayo day kanya di man na maayo day ginana tuong kasumbana at Pero tarong sa gini pa mo man ana nga naan man. oo nga Nahimo naman. pero okay sa itong sunod na di gina mayo ayun yung bugal-bugal kay kuan ba ang atong sagrado biya itong lawas at tipres di ba sagrado tagtanan nung namatay ka nya sagrado ng lawas sa tao ba marir gud ba ikaw ra gud ba istorya na ba Oh, kung ari ka diri sa Ecclesiastes 3, verse 1 to 3, ang tanang mahitabo din sa kalibutan, mahitabo sa panahon nga gitakda sa Dios alang niini. May panahon sa pagkatao, may panahon sa pagkamatay. May panahon sa pagtanom ug panahon sa pag-ibot. So, ang kining atong pagbiyan ni kalibutan, ano gini siya gitakda na gidinas kita sa naaro ginadaan unya kanang naang nakaluka to nga mga tao ni duaw ri abot nga tawa nang tawa lagi ba nangatawa kay amin na tayo ginagtakilid at the press niya mura pa og nag-sign og peace murag apan ng gulyat murag bugal-bugal kuno sa grador ba ang tanang unsingan hindi kanang magisugot ang kamatayon apan parte kamatayon niya apoy laing mensahe dire kung ari nakadiri sa kapitulo 7 bersikulo 2 nangatawa man itong mga tao nga nagkitas minatay. Naapo diri gibutang mas maayo pa ang pag-ato. Ug mabiyernes mga ato nini atong pag-record pizza 26 ug mabinchite at murag atom tos ka Mami Bobby Pereda tribute ta. Naapo yung diri lanay. Mas maayo pa nga ang pag-adto sa balay nga nagbangutan kaysa pag-adto sa balay nga nagkumbira. Sa ato pa nakasaway mo ko ani gulat nga gimitar kog birthday party sa usa ka hotel tapos gingan ko sa mga grupo sa BC nga ato mis namatyan sa runda dito lang ko nikuyog sa may runda atong birthday party din na to sa syudad kay nagainomdom ko ang gisulti diri sa balaang kasulatan kani sa imong kaso singanan niya Tanya kini sa imong kaso Tanya kanang ugar kas katiguangan ingon ko mga tumanon ko ang gisugo sa kanang unsengan ni ong namatay sa buhi pa siya. Apo ninim karon nga imong problema sa imong gipadaan diri nga matod pa. Mao ni ako problema basig nasawayan ko sa mga tao o baka sa mga kaliwat ni bunga nga ingon adto kahimtang naa sa sud sa lungon nagtakilid. Ang kaning importante ani Inday ang atong concern dinhi
inigbigay to ang kalibutan na to Goliath ato naman ta sa kinabuhing dayon. Oo. Kasakit nga way katapusan o Sakit. kalipay nga Kalipay nga way way katapusan. Ang imong kabalakaan diha ang kanang pagpayluna ang kuan sa ilahan na lang na siya kay mamayang tugon na pan Dahan na lang. sa laing bahin og mag-discuss po ka og kanang life eternal may tungod wa makamutana no ingnon tas mga kaliwat ko doon sa nimo ni among kaliwat kanong nga namatay yan. Ang ako ni pananglitab dunay mo tumaw nga pautana ana dahi Ma'am Tanya ingnon nimo nga wala ka nagkulang sa imong mga tambag og pahimangno. Gani ang kanon katumang brown rice ang mga sudan ang mga wala ka magkuwang sa pagtambang o pagpahimangno kaniya matungod sa iyang balatian. Apo ni man sa buto. Yung sa ito. Oh, wala na yung mga concern para nako, ma'am. Pananglitan o questionon ka sa iyang, excuse me, sa iyang mga kabanay, no? Labi na og ang mga kabanay, mo lagi magsiglo pa tawa kay nagtakilid ang minatay. Oo. Apan, og adto po ka dito sa itasan inon taong po nga wala na po kay ikamahay kay imo namang gipahimangnuan siya. Bingnam ganit nimo nga mamatay ka. Nanay mga sawa ko tuslingan ha. Nagsaadadaan. Siksipin do to. Ha? Pero sawa ko. Pupulitik kay dili si size. Ana lang ma'am, salamat sa pagpanagat itong tuluman noon. Kung ako ang pasultihan.